Samtang sutaon ta mga kapuso ang sitwasyon sa pagpatuman sa higpit nga checkpoint Juan Serrade ang Natalio Bacalso Avenue sa Bulacau area gikan sa tanang mga sakyanan o naghimo na ngadto sa Cebu City ka South Coastal Road nga makaagi paingon sa Talisay. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, smooth ra kaganiha ang dagan sa checkpoint sa may Cebu South Coastal Road. Samtang sa may Bulacau area, higpit na gid kining gisirhan. Mao na mga sakyanan gipa U-turn gyud o gipaliko. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisda kaganiha sa may Bulacau area, gibutangan na og railings ang utlanan sa Cebu City ug Talisay City. Nagsugod ang pagpatuman niini alas 12 kaganihan tungang gabi. Diin tanang sakyanan moagi na sa Cebu South Coastal Road. Kaganiha, may mga sakyanan ang gipa U-turn ug kanunay usab nga gipahimangnuan sa taga City toda. U-turn na ba? U-turn na. Tawag ito sa pista sa SRP. Sarado dili ang atong pista. Hinuon, makaagira ang mga ambulansya nga nagresponde og emerhensya. Apan may ubang mga tao nga susama sa usa ka Korean novela ang sitwasyon kaganiha. Diin ang uban nagtagbo sa utlanan sa dakbayan sa Talisay ug Cebu City. May uban nga misuway og tunol kay dili naman sila makalusot sa utlanan. Apan atol sa among interview kaganiha, may giklaro ang hepe sa Talisay City Police. Actually, it's not allowed. No, it's not allowed. Bago lang may istorya ni Mayor Samsam Ana ug sa mga in charge dito City Hall. The virus can spread not only through persons but also to things. Sa habig sa Cebu South Coastal Road, hapsay ra ang checkpoint kaganiha. Gipatuman ang 3-lane scheme aron lahos-lahos na ang mga gagmay ug dagkong sakyanan. Nangunay sa checkpoint ang mga babaeng police frontliners. We are assigning police women in order to have less confrontation because pag babae man they can explain thoroughly, they can decline politely, and they have mas pasensyoso sila bisag init. Ang wala malakip sa exemption, gibutangan nila og papel sa atubangang bahin, isip ilhanan nga kinahanglan kining mo U-turn sa unahan. Samtang Bob, sugod kaganihang alas 12 sa tungang gabi, ana-ana sa 120 ka mga sakyanan ang wala makasulod sa probinsya sa Sugbo. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.